Kababae ni mo buhat pa pero kaya ni mo ang trabaho sa laki. Kaya mo gana ko mamasan og uli kuan kahoy. Maamo pa saan pagkahoy? Kanang ulingonon? Tabang mo ko sang papa ug mama. Alam mo oh. Lang. Hama ka padulong. Lagi uling niya. Pwede sa ni may putang? Iya. Apa mo nagikan? Ito lagi ya. Dito pa sa Ito sa amo ang uligi-ulingan. dito sa inyong giulingan. Pwede ko mamarayag sa imo halang. Mayo ang tanak ko bisag 50 ba. Okay ra yan, naman ko'y 100 imuhanan ni. Ha? Naman ko'y 100 imuhanan ni. Ang imo ha? Okay ra man niya, magbaligya man kong uling. Magbaligya pag uling. Pwede diri asa ka lang kay dabi ka init diha. Pila ra mo halin ani mong uling? 100 to ya. 100 ra pod. Unya ka ng 100 imo nang ihatag sa kuha. Okay ra day nimo. Okay ra man niya, kay napan magbaligya pa man ko. Namura kag nakuhaan og isa ka sako anang uling. Ang okay ra ya ay. Basta makatabang ko sa tao nga nangayo sa kuha. Naya. Mo ani? Okay ra ya. Salamat kayo nila nga. Basing kasabaan kasi mo mama. Ang dili iya ay. Unya ka na ibaktas man nimo dito asa kuan. Pila man kasako imong gibaligya karon? Ano ko na ara? Maura ni. Unya pila ra halin na. 100 ra. Unya karon gihatag nimo sa ko 100. Ay okay ra na iya. Basta makatabang ko sa tao nga nangayo sa ako. Maayo jud ka nga pagkabata ba? Pila na edad nimo? 19. 19 nag-eskwela pa ka? Nag-eskwela ya pero alas lagi ya kay tungod sa kalisod lagi ya. Nag-eskwela kag ALS. Unsa na may grado nimo? Kuan kung maglaktod kuan grade 10. Grade 10 na ka. Paling kamot yung eskwela ha. Kay sa gali ako mangod nagundang kasi sakit panggod. Nasakit ang imong manghod. Amo nang nag-ALS ka karon kay para makatabang ka sa imong mama. Pila mo kabuk magsuon? Duhara. Duhara mo kabuk magsuon. Ang trabaho si mama unsa man pod? Uling lagi ya. Uling ra gyapon. Uma. Basing wala na inyo ani. Ihatag man nimo sa kuha. Ayaw na ya, imuhan na na. Pasensya na jud kayo ha. Ayaw na ya, pala ipalit na niya unsa yung kuanan gusto. Naman po yun, magbaligya pa mo puguan. Magbaligya pag umani magbaligya ng isa ka sang uling, balik na pud ka. Balik na po ko. Ikaw mo itig alsa. Mo? Kababae ni mo buhat pa pero kaya ni mo ang trabaho sa laki. Kaya mo gana ko mamasan og uli kuan kahoy. Maamo pa saan pagkahoy? Kanang ulingonon? Tabang mo ko sang papa ug mama. Alam mo oh? Kay tungod lagi sa kuan. Kapobrehon lagi. Pero bilib ko ni mga bae ba? Tagsaray bae nga makaya nila ang buluhaton sa laki. Labi na sa bukid na narbaho. Kabiliban ako sa imo ha. Maayo kag kasing-kasing muhatag jud ka sa tawo walang wala. Mao man ang gitudlo sa mong mga ginikanan nga muhatag kong na kuan manginahanglan. Mo na gitudlo sa iyong inahan. Maayo po. Maayo ang pagpasunod sa inyong ginikanan sa inyo ha. Sa inyong mga anak. Pero lang, joke ra bitaw to ako alang no. Na ko'y ihatag sa imo lang oh. Sa imong kamayo lang. Oh. Nagaan Ayaw na ya ay. ha? Ayaw mo na. Sige lang. Ayaw na. Nikuan lang ko, nisuway ra ko sa tao nga muhatag sa kuha. Ayaw na ya ay. Maulaw mo ko ikabayad. Ha? Ako ikabayad. Di, morning, ang imong gibayad, morning 100 nga imong gihatag sa kuha mo, nang suklian tapog ka sa imong kamayo. Oh. Dawata, nya, ipadayon imong pagkamaayo nga anak ha. Salamat ya. Dungagi pa. Palit na nagbugas ani. Dungagi pa na. Sige lang. Salamat ya. Na pa. Ha? Zawan. Ako naman kayo niya ay. Sige ra para makarelax pug ka. Bilib ko sa imo pa, babae kang buhat pero kaya nimo trabahoon sa laki. Mamuniya ko naman po tao ya. Ha? Ano may magkuanan niya. So may pasuway man sa Ginoo sa amo. Kana gyud mo na gingon tanan pagsuway sa Ginoo. Ginoo nga. Makaya man gyud. Kana tanan pagsuway sa Ginoo. Kayanon gyud nato ha. Kay pagsuway na malay mo maabot ang panahon. Mo-graduate ka, ma-engineer ka, unsa may gusto nimo nga budako ka? Teacher. Kana gyud para makatuon ka sa mga tao sa bukid, mga bata sa bukid. Kung kasi magkuan, magtudlo ko. Kana gyud dungagi para makapalit kag sudan. Sige na. Sige ra, dawata. Nya salamat kayo sa imong 100 Na imong gihatag. Salamat aniya. Sige ra. Nga sa amping ka kanunay ha. Kana ibaligya pa na nimo. Sige. Bugat ba gyud na Bugat na.
Sige ha. Amping ganun na ya. Salamat ya. So karon nanabot tayo na discovery nga plano mo ni ang PH Lago. So karon tudluan ta mo kung saan pag-register. Ibutang lang niyo inyong username, password o confirm password. Pag man mag-register nday mo ni nyo makita. So daghang kita idula nga ato mapilian diha no. Pero nga atong paborito duaon mo ni ang Super Ace. Karon mo kaya taw 100 pesos no. Double. Diamond 4 times. King Wow, 3 ito sa 6 times. Jack 8 times. 10 times. 9 10 times. Okay. Ito ang nabot sa 200 pesos. Kasi mo laro sa 200 pesos. Kado kung sa gusto mo dula no, nasa comment section ng link. So paalala niya, 21 years old pataas na gyud ang pwede mo dulaan ni. Kung sa gusto ra pod mo dulaan ni nga game.